Gisaulog sa mitaliwan apan labaw tanan kadtong mga buhing bayani sama sa mga war veterans. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Gipahigayon ang Day of Valor commemoration sa Plaza Independencia nga gitambungan sa mga war veterans uban sa mga opisyal sa Cebu City. Gipanghimugatan nila ang kamahinungdanon sa paghandom sa natampo sa mga veterano nga nagigbisog alang sa kaugalingnan sa nason. Gipahigayon usab ang paghalad sa buwak. We are gathered as a country honors the heroic actions of the brave soldiers, honoring them in our names, of our families and friends, for the freedom we are now enjoying. Samtang ipahibaw ni Mayor Mike Rama nga hatagan og tag 100,000 pesos ang upat ka mga veteranong awardees atol sa selebrasyon sa Araw ng Kagitingan. Ipaagi pa hinuon kini sa konseho. We will have to give premium ani nila kay you could imagine 106 ang usa niya 100 years niya por sana siya 97 no. Yes. You know, there are only the few and almost vanishing veterans. Mas maayo ginunta nga urgency ba nga mas maayo mo ginang presko nga giawardan sila nga madawat sa gidayon ang ilahang premyo. Samtang mga personnel usab sa Lapu-Lapu City Police mipahigayon og flag raising ceremony kaganiyang buntag sa Lapu-Lapu City Police Office grounds isip pagtimaan sa Araw ng Kagitingan. Sa hamubong panagtigom sa Lapu-Lapu City Police, ilang gimugatan ang mga sakripisyo nga gihimo sa mga bayani sa nason. Sa lalawigan sa Bohol, gihandom usab ang Araw ng Kagitingan sa Capitol Grounds. Gipahigayon ang wreath laying o gitampungan usab ni Governor Aris Umintado o sa mga men in uniform. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.